imong dinadaan ako. O yan sa may gusto, ha? Layas na saga! Sige, layas! Di ako ka maayo, ba? Nag-away na sa sila si Papa o Papa. Kung dili na mahita ko, kamubalik pa ko ni mo. O, kay may gisalig ka naman ka. Nagsalig man kang lando. O, ano mga kamutingog? Nagkurat ka nga nakaila ko sa pangahan sa imong laki, ha? Lando? Mo ni nagkapait ni mo. Kipataka lang kang selos. Kulayas ko. Ha! Pataka! Ma, ako? Nak, dali, nak. Dili! Ayaw pagubag sa imong mama, ha? Pat! Dinira ka na ko! Dinira ang bata, ha? Sabahis ka! Mama! Anak, ano paghilak? Sugad ka ron. Kita na lang duha, ha? Unya si Mama pa. Ay, nibiya naman siya. Ato na lang siya hatagan ng kagawasan. Ay, kabala ka. Sukad ka ron. Ako na imong inahan o gamahan. Okay? Oo, Papa. Agay kasakit sa kong tiyan. Pa! Anak! Oh, alam ka? Unsa ka? Sakit kaya nga akong tiyan, pa. Uy. Hasta nga akong likod. Oh, Oh, mag-CR sa ko, pa. unya, kumusta naman ka, ha? Naaydo ko ang akong panty, pa. Ha? Uy, dali! Dadunti ka sa doktor. Magpa-check up ta. Sir, way sakit ang imong anak. Unya, dok, nganong... Nganong man eh, nganong naaman siya gipamati, dok, ha? Daga naman gud ang imong anak, sir. Oh, karon nga, daga naman ka. Kinahanglan nga mas mag-amping na ko nimo. Labi ka na. Pag-amping na gyud sa imong kaugalingon, ha? Pat, Opa. di ko musugot nga magpataka kag pangamigaw, pangamigo diha. Labi na, ay pataka og uban ni bisan kinsa, ha? Opa. Kain. Pa, naami group project. Ato mi sabay sa akong classmate. O human sa mong klase, unyang hapon, lahos na mi dito. Mo ba? Pabuta ko sa eskwelahan, ha? Mudungan ko inigpadong ninyo sa bahay sa inyong classmate. Kinahanglan nga makatultol ko kung asa mo. O kinahanglan nga mailailasad na ko ang imong mga classmates. Okay, pa. Okay na ko din pa. Nanood lang ako mga classmates. Sige na, lakaw na. Balikon di ka mga alas 7, ha? Ayaw gid paglakaw kung di ko moabot. O, lagi pa. Ay, salamat. Managita mo itong project. Ulit ah. Ah, maghuwat lang sa ko sa kong papa. Iya mo kong kuhaon. O, krapiya sa yung papa pa to eh. Grabe siya kahigpit mo. Kinahanglan nga may bawas siya kung asa kapingon. Natural naman as papa, good.
Nagunauna na mong sa akong safety. Oo, inuunsad. Pero, huwag ka magnauna nga, magkatuog na yung gibuhati mo. Di naman pagpanggang iyaho eh. Sobra naman na. Di ba yung anak mong papa? Pinangga lang yun kay ko sa akong papa. Pinangga lang yun kaayo ko. Unsa? Giingnan ka sa imong classmate, ana? Opa, Ayog paminaw na nila. Kay baw ka kung unsa ti ka pinangga. Bisag pila pa edad nimo. Dili makuhaan akong pagpangga nimo pat. I love you, pa. I love you too, nak. Mujotin ako, pa. Ay, ato di ka, nak. Pa, dili na ko bata. Oh, naibaw ko nga gusto lang ni mo nga safe ko. Pero gusto sa ko makasuway nga ako ra, pa. Please. Dako na gid akong anak. Sige, sige. Basta pag-amping, ha? Oo, pa. Milagro, wa ka ihatos mong papa karon, Pat. Ako man siyang giingnan nga dili na ko magpahatod. Og milagro kay ni sugot. Unya, ako. Kadus amang ko na mo sugton, ha? Oh. Lonso. O sige. Moangkon ko. Nakagusto na sad ko nimo. Pero wa pag ko kahibaw kung unsaon ako pagsulti ni Papa nga nanguyab ka na ako. Nahibaw ba yung kag unsa to ka stricto, di ba? Pat, unya na una-una. Ang unahon ni mo, ang pagsugot ni mo na ako. Ikaw, gyud. Oh, sige, good. Ha? Unsay sige good? Gisugot na tika. Kita na. Yes! Pat, ay kabala ka. Dili ti ka pasakitan. O dili ko mahadlok, mo atubang sa mong papa. Aron, ipakita niya nga seryoso ang akong tinguha din mo. Ha? Ayaw kong ina nga. Ato bangon ni mo si Papa. Unsa? Uyab mo sa akong anak? O, tito, Uy, uyamin ni Pat. nak, unsa ko ni? Di ba gisultihan man tika nga kung naay manguyab nimo, ipaila-ilaon na nako. Una nimo sugton? Pa, dako naman ko. Kay baw na ko kung anay ba ang tao na ko o dili. Og naibaw ko nga dili ko binuangan ni Lonzo pa. Pila naman mo kabuan nga kaila, ha? Mga 7 months. 7 months? Iya sigurado nagigaya kayo ng tawana. Dili. Di ko musugot aning inyong relasyon. Pa, Pat, di na nato pugson si papa ni mo. Mo pauli na lang ko. pasensya na ka, Lonzo, ha? May problema eh. Aris ako, tito. Kita na ito ba? Asa naman is Lonzo, eh? Ganina naman kung nagpaabot niya. Pat! Pat! Sorry na, dugay ko. Traffic kayo. Si traffic good town. Kahawan sa daan pagpadong na ko din small, ah. Napamdod ko ihapit ka diyot good. Tana? Asa man ta? Secret.
Motel? Nayapag na kalunso? Ngano ko tang gidamon ko ni mo din eh. Salig magkakanak ko. Oo, pero... Lonso, mahadlok ko. Lukod. Polydent, maestro. Ako'y bahal. Maya ka na, uli ka na. Di naman sa gagikan, ha? Nakikita ka na sad sa imong uyab nga way ayo? Pa, please. Wa ko'y panahon sa pakiglalis ni mo bahin ni Lonso. Gikapoy ko. Dili ni nako pwedeng palabyon, Pat. Ilabi nagnahibaw ko nga pasakitan na kadutawana. Ngano nakaingon naman sa kaana pa? Ngano? Nakaila ba ka ni Lonso? Wa, di ba? Naay nakasulti nako nga may babae ng imong uyab. Pamahimo ba? Ayaw kong dauta si Lonso? Ako mao iyang uyab o ako mao mas nakaila niya? Ngano dili na mo lang kaari mo tuon ako pa? Ngano mas mo tuo pa maninoon kas laing tao kay nako? Tungod kay lalaki ko. Ug makaila ko kung tinarong ang tuyo sa lalaki nimo. Abi ni mo pa no, gikapoy na gikuha mo dinadaan ako. Oh, Makatuok na kaayo ka. Karon, nakasabot na ko nga nung gibiyaan ka ni Mama. Kay sobra na kaayo ka. Pat, anak. Anak, sorry. Wala ko tuyo. Di na mausap. Sorry. Sorry kay. Dili na gid ba usab? Kay dili na ka makakita pa na ako. Oh, Pat. Mulayas na ko. Pat! Pat! Anak! Salamat kay dito bag nakit ka. Ganina ra ko nanawag di mo. Ngano man? Unsay problema? Na ako gawa sa inyo. Unsa? Paabot ako. Unsa man ka din eh? Di ka pwede din eh. Lonso, please. Wa ko lang ikapadulgan. Pat ko, Kinsa man di ay na. Ano di man mo sa gawas na istorya? Han? So, wag yun ay masayo pang akong papa. Naagid ay kailaing babae. Naakay kabit. Unsay kabit? Excuse me, miss. Asawa ko ni Lonzo. Unsa? Kibuang ginay ko ni mo, Lonzo? sorry Pat. Pauli na lang sa inyo. Pa, sorry. Igo na nak. Ay napagilak. Maayo pag naminaw ko ni mo. Sorry nga, mas tituo ko ni Lonzo kay ni mo. Ay. Nakasabot ko nimo. Og leksyon na sada nimo nak. Dili buot ipasabot nga higpit ra kay ko nimo. Nga di ko gustong magmalipayon ka. Ang gusto ko lang nak nga protektahan ta ka. I love you, Papa. I love you too, nak. So kadad to, bahala na kung sa ikasulti sa laing tao. Basta kay maminaw na ko sa akong amahan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Pat nga taga Katarman, Leluan, Cebu. Uban sa